Hello guys, majong adlaw, majong buntag, majong hapon, majong gabi na tayo. Ma-update sa kong gamay sa YouTube guys kay murag pila ka adlaw na jud ko wala maka-upload. So nakaluto na guys, na-order na si Mami ug kuan guys kanang litson ja ako galuto ko daning pansit kay murag daghan ko no 20 kuno ka kuan ni guys kanang isang mga classmate. So mag banding sila dahil silang kuan guys mga classmate. So kato ang giluto guys is kuan to. Nilagpad. So man diyang litson guys tag 1,000 kapin kuno diri ang guys, majong adlaw pizza 5 na day karon mo abot na si Mambigi kan sa Amerika. So apason na mo siya karon og sa Jumi ngadto og kuan airport niya do ra man airport dari guys kay say gali makita nimo dari ag mulupad ang mga eroplano nga makita nimo ba nga moagi. So moabot siya alas 11 so mo sa Jumi so sa jupog og pangilig dari guys kay nga nagkat-kat bugod dari gamay kuan as 11 diyang abot so mo sa Jumi dito og adto so mo ni sila Lapu-Lapu man ijahang bahay guys nga nasa Lapu-Lapu na apon say bahay sa Camilla tapos say bahay sa kuan Laguna so inagkapit sa kuan 10 madtumiog Laguna ato na pud bidto siyang bahay sa Laguna so ni update po gamay guys kay nindot ko diri kay taas jay kuan so hinuuno na lang din ni siyang lugar dani. So nagbut-ibot ra pag ginagmay dana. Naidaghan kadto mga iring dari guys sa kuan likod. Daghang mga iring. So sa jupa man. Tapos si mga tanong mga iyan. Nay mga iring dari dia daghan kaayo na ah. Hi, hello. Wala man na sila ibangan 1 2 3 4 5 6 unom, pito. Naisa pa day. Pito. 8. Ang 8 ka buok. Oh, wait lang. Ganami na mga pagkaon mo diya, oh. Pagawas na nila guys, ug kuan. Kanang magabi eh. Sa ipasud ug adlaw kay di man pwede maglakaw-lakaw dito sa gawas kay bawal man sila hang kuan din subdivision. So ni-update ra pug ko gamay guys. So padung na mis airport di ko makapag-video dito sa airport guys kay di lagi sa ganahan nga maapil sa video. Punin diyang sud na. Ganahan din siya mga ingani nga flowers. Dago kayo nga mga rose. So na siya mga souvenir, na siya ihang prayer table darin sa kabayo. So na siya ran ako kadung TV niya na ay nakitaan po ko dito sa TV to ah. So, ni taas. Tapos kristal dito na tulo ka kwarto sa taas. Yan ako di dining table dari. So, na siya. So, nanay diri po ang kuan. May kusina dari dako. So, dako ang kusina ha. So kani mga karaan nga kuan nice kadto ang iyahang kabinet. So karaan na kayo ni sang malaya guys. Dugay na kay kuno ni mga repair ron ba. Pero bisag kuan na may nag-caretaker ko dari nga kuan. Shout out ko ni Sis Eden. May magtiglimpyo. So apit ra pud gamay guys kay mag-edit na pud mi kay padung na Miss Airport. So mo to guys, na si Mambi guys kuan. Ihapit bid sa grocery kay mamalit lagi mi og para sudanon or lutuon na mo kay magbanding li kuno sa siyang mga classmate pizza 8. So mana tabang pos Nicole dari guys og pamunit sa lutuonon namo. So ako raman kuno bahala sa among lutuonon. Bag-o kay na sana. Mo lagi ang pingi jud na. Kaya gayang katong kuan naman good kay ang saksakan naman gud na. Apple. Maayo pa to, maayo tong saksakan ni kang ate na lang to. Pink yun na. Maayo ni ate. Na Silo sa iyang classmate. Kanang iya pang gipanon ang Alexa. Unsa man Alexa ni mo nak? Ako pang gisit up kay ano man eh mag ano pag Okay. up. Pandan ako nung ng Alexa. Thank you kaayo sa akong iPad. Thank you. Happy kay ko.
So unja guys, mo lapaw na pud mi, mo adto na pud mi og Cebu City kay murag layo man ang lapu-lapu. So adto mi og Cebu City guys kay nasa itulo sa kuan sa Cebu City. So habang ipakita diri guys ang view diri sa Mactan Bridge. So napaka nice jud kayo ang Cebu. So next day guys, mga pizza Jis mag-ato na pud mi og Manila, ato na pud mi sa Laguna. So nice kayo makita nimo ang view diri guys sa ibabaw sa bridge. Teddy bear, Dili tinuod. Tara dili na tinuod. lang cute. So na mi diri sa SMC side. Dili man siya pwede nga kuan niyang mami oh. Ngaon kuno mi. Ngita ko may kananan. Pinangga kay sa siyang mami. So diri ko may mga sa Kuya J restaurant no. Dari guys oh. Imong Bicol Express oh. Sa individual lang to, 320 ra. Yun na si yun to sa ta guys. Kami kayo nakakbit. A few moments later. Hello guys, nakaluto na ko pang almusal, pansit, hotdog ug itlog. Ay, si Miss B. Si Mami B. Si Mami B. Si Mami B. Si Mami B. So mo ni iyahang Pancit in town. mo ni iyahang kuan diri assistant nga ayos balay. Tiya guys, magpagaling day ko og 400. Ay tag 350 ang kilo. So di ko ara sa 400. Guys, mag-agi na pong tayo guys. Luto na ito ron o kuan kaya na party. Party si Mambi na mga ka-classmate. So kanis siya guys, kung ano siya pininyahan nga pork chop. So ihapok na siyang prito guys. So ano siya guys, pininyahan nga pork chop. Ano na siya final guys. Nakapit na siya maluto ang inyuhang, ay humok na inyuhang pork chop. Hindi ipatong inyuhang pineapple. So pininiyahang pork chop. So ready na ang tanan guys, nakaluto na ko. So naday nagdaog ichiplan yung mga classmate ni Mambi. So nakaluto na ko og pansit nga usa ka bandihado. Ninja niluto po kog banana meat, so makatilaw po sila sa banana meat. So kani siya pinatatasan nga pork. Nya nag-order po si Mambi og kuan, ditsun. So tag 1,000 kapin dari.
So guys, butan di kayo ni si Ma'am D guys nung kay ano gi-invite niya kaya mga classmate. So ano yung mga classmate mo da kung bati sayaw ni sila guys. So makalingaw ba? Ang ako nagatanaw dan sige ko ngisi. Mani yung mga classmate. Ay ikaw mag Grabe mo na pag late camera. Ay, may tagka ng late kang 15 to 30. si Mami nagipaningot na siya oh. Siya nag Dali na lablab oh. lablab sige na. Mas ulong daw na ulong. Oh, nas ulong. Hamas lablab. Wala dito mga serving spoon. Kana, naam na, ipangutangan na na. Nanatanan. Kutsara nga dagko ra nagibutang. Bless us, O Lord, and this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. And may the Father, the Son, and the Spirit. Happy birthday to you in advance. Happy birthday. Advance happy birthday. Ay, go. Ay. Sa man lami ba yung giluto? Usa na imong ay banana meat. Kayo sa inyong pag-visit ni Mami. Oh. Kisa may Miss Bibi. Sa Michigan kuno si Miss Bibi. Bibi sa Michigan. Oh. Ikaw ma'am kisa may shout out. Ginawa pa shout out sa Australia, yung anak. Ay, naki anak sa Australia. Ay, shout out sa ako mong anak sa Australia. Kaya makitaan man na. Shout out day ko sa Shout out sa akong mga anak sa Australia. Gapa kayo niya, nindot kay mo kanta, nindot kay mo sayaw. Oh, di ba? Nya natilawan nila akong pansit, guys. Oh. Tanaw akong pansit perting daghana. Wala may kayo mo Saka si Ruby. Provinciana. Provinciana. ay nasa Michigan, ay nasa Australia. Sa island ko daghan tayo. Sa island dito basurahan, ay sa basura. Kaya namang island di hawa ilang labayan. So dapat dire uban kay dapat kamo kuan ta mo nay 20 mo ta mo no. Wa pa nga butong uban. Oh, no. Ay giganahan siya sa banana meat. So sa katong na mo misis day yung sa unay pagbuhat. Banana meat. Pituhon ra na ay gisahon ra nimong ginaling. Kako pa day. Dayon ipalaman nimo silaw. Luto, dili niluto ang daan. Dili. Ang kato ng ginaling. Nga isulod nimo, butangan nimo garin sa babaw para di mo gawas tong ginaling. Sige ka. Ikaw mami asa may mo shout out sa Amerika. Shout out ka sa imong anak nga nasa Dubai. ay nasa Dubai. Dubai o sa Riyadh. Ay wow, naman dito Dubai. Ay ilang mga anak kanina sa Dubai, nasa Australia, Nasa Japan. nasa Japan. Ay mo anak nasa man nasa Qatar. Classmate sa akong guwapa nga. Yang anak kayo. Ay, ang gitilawan ng kuan, passion fruit. Yang anak nasa Qatar. Ruby, yang Oh. anak nasa Qatar. Ay, hi, day sa Qatar. Yang anak nasa Japan. New Zealand. Oh, shout out dia sa New Zealand di ayahang anak. Anak nila asman sa California. So nindot day kay des oh. Sa Cordoba. Cordoba. Nice kay siya ko andre oh.
ba? Katong, ang sa itong ganina. Ay, hawak mo ang bit daw. Oy, ay, hawak ko ang bit. Ay, hawak ko ang bit. Hawak ko ang ear. Hawak ko ang ear ko. Isa ning misis. Good morning. So, dali ka maglingkod guys, kita na hindi mo kayo namin CCTV dito to. So, majuad lang natin tanan guys, karon tadyo ko update sukad sa pagikan namo sa Cebu ay sa Cebu, sa Uslob. Kaya grabe nang kabisi guys. Diya wali bahay ni Mambi sa Lapu-Lapu. Diya napada sa bayad sa Laguna guys, mo adto pud bi. So, kuan mapay pa pag humana mo upang hipos kay malagi na nagkuanon sila guys karang murag nagbanding ba sila silang mga classmate. Diyan mga classmate nita mga 20 kuno ka buo ko sa guban wa makangari. Kay malagi na pista ba di kuno sa Mandawi ba to. Diyan nakangari murag 8 ra masuruto sila ka buok. Diyan gabi guys dito pud mi og Cordoba kuan kanang homes kanang resort ba kanang naay kuan swimming pool kay kung lami kung diyang tug kay mo biyahe na pud mi inja padung og Manila. So update ra pud ko dani guys sa kuan kay dili ko makabidyo-bidyo kay kuan lagi nara na bisiha ba ja kuan tug ba dito sa Cristel ja diri is Nicole pud duha ka gabi nakatug ito na bus Nicole ni uli kay di man to pwede Nicole mo stay kay kuan man kanang na may iring di ko pwede mo ba natug Manila. So larga mi diyan kadlawon guys kay ugma man sa alas 6 sa kamahang flight padung Manila. So ato na pud mi didto murag 16 pa pud mi mobalik na pud dari pag 5 pud mi kaadlaw dadto. So ni update ra pud ko gamay guys kay magin na nag-map ko dari sa pamanat mata si Mambi. Ja hagi para pud natin siya guys kay di man sa ganahan mag kuan lagi maka patubang pas kamera nga mo stulti nga na hindi sa ganahan. Ja guys naami daling duwas Cristel kay yang mami to sa taas nagpahuway. So ni update ra pud ko sa YouTube guys kay pila ka kasi murag 5 or unom naman siguro ka adlaw nga ako naka-upload. So wala guys ga uploadan lang pud nato kay sayang pud ang atang dollar ba. Bitaw amping ang putang tanan guys kanang see you na pud mi adto sa Manila. Adto mi sa Laguna. Thank you for watching guys. Love you all.